Sa unang pagbasa, si propeta singa na to? Propeta Nehemias mi paambit nga sa dihang nagunob ang pultahan or kanini ang ilang murag doon naman ay koral ang ilang syudad sa una niya kanang diha sa ganghaan gyud na ana diha murag mga haligi, mga kuta ang ilang ganghaan sa ilang syudad naguba kay gi-atake iyang gustong ayuhon pero di siya makahimo tungod kay ulipon man siya sa hari. Pantungod sa iyang pagbinuotan kay ang Dios nag-uban man kaniya nga iya manggibuhat ang kanini ang angayng buhaton labi na gid ang pag-alagad ang iyang hari nga si Artaxerxes nga dili gani magtutuos Ginoo mitugot nga siya muuli nya mipaambit pagyud sa iyang kalasangan nga makapanguha sila kahoy para iayo sa ilang syudad nga naguba ang koral gihimuan pagid siya o papahimuon pagid siya og balay iyang kapuy-an. Matod pa niya pag-ending o gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya kay nag-uban man ang Dios kanako. Pangutan ako no nang imong tupad ing na nagkuyog moros Ginoo. Kuyog. Ug wa gani mo magkuyog, patay kang bata ka. Kani karong gubat nga nahitabo sa mga nasod labi na gyud sa Russia ug sa Ukraine, klaro kaayo nga wa nila gikuyog ang Ginoo. Kay kun ang Ginoo atong ikuyog ug mag-uban atong Ginoo, dili gubat ang mahitabo. Unsa may mahitabo? Pagpasayloay, pagtinabangay ug pag-alagaray. Maugid na mahitabo kung kuyog nato ang Ginoo. Kung sa inyong balay kuyog ninyo ang Ginoo, di gyud mahitabo nga magkagubot ang balay, ang panimalay. Musta maron ang inyong balay, malinawon o gubot? Malinawon gani, congratulations. Kumusta mang atong nasod karon, malinawon o gubot? Kumusta marong eleksyon sa barangay, maabot nga eleksyon sa barangay, malinawon o gubot? Wa mo'y tingog. Mao na siya kay nga naman basta ang ikuyog na nato sa tong kaugalingon dili na ang Ginoo kung dili ang ato ng bahandi, ang ato ng tawhanong gahom, ang atong tawhanong abilidad, patay kita na anha ta mga lusno, anha ta mahimong masulubon nya bugat kay kinabuhi. Nakaron unsaon man aron ang Ginoo kuyog nato dinhi sa atong ebanghelyo gipakita ni Hesus unsa di ay ang gikinahanglan. Inig agda sa Ginoo nato nga mukuyog taniya kinahanglan biyaan gid nato ang tanan. Matod pa diri sa una ingon siya kuyog nako nya niingon dayon ang tao namatay akong papa ako sang ilubong. Ang gisulti ni Hesus pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang mga minatay. Ayaw na pagkuana na, ay na paghuna-huna kay patay na na. Nasay tao nga niingon, sir mukuyog ko nimo bisan asa ka paingon. Ingnan sang Hesus, wa ra ba jud ko'y kapahulayan, mas maay pang mga milo kay naay mga lungag, ang mga langgam na ay mga salag, pero ako wa ko'y kahigdaan. Ditsog sibat ang tao di na mo kuyog. Apan si St. Francis of Assisi, usa sa mga daghan kaayong mga tao sa kalibutan nga ning hingkod ang ilang pagtuos Ginoo ug ilang gipakita nga
mahimo gid ay nato ang pagsunod sa Ginoo karong panahona. Gani ang ato sa dinhi sa Cebu, usa sa atong mga highlighted dinhi sa atong archdiocese mao si Bishop Chupilo Kamomot. Kana bang mosunod sa Ginoo sa tinud-anay. Nya unsa man unang himuon aron mosunod tas Ginoo sa tinud-anay, di gid ta mawili anang kwarta. Ang kwarta biyaan gid na. Muna dinhi sige tagbaligya slot aron makat-on mog biya sa inyong kwarta. Pero usahay mo ra gyud mog mga onggoy kana kunong onggoy basta makakupot ko ng onggoy din adyo ko na mamuhi. Kuno na ang tinuod ba na umanso kasuway panako pa ng onggoy. Kana kunong onggoy og imo nang dakpon magbutang kuno ka kanang lungag nga masod ning kamot og iyana. Pero og kumuo ng kamot di na mabira na. So butangan ko nung nagpaon nga to sa sulod, kuoton man as onggoy, ikakupot na niya ana, inigbunlot na niya, di na mabira, kaya di naman masod, kaya ni dako man ana. Adi na dyan ko nakabuhi ang onggoy, bisag madakpan pa na, kaya di magito niya buhian tong iyang kuptan. Sige ko no, bilingi ay mong tupad, na onggoy ka. Kana bang possessive kayo ba? Kana bitang murag di kita kalitgo sa atong mga posesyon sa kalibutan. Mao nay makapaimpierno na to, makuha ta des yawa. Trap man na siyawa. Manatan asawa ka, tudluan ka siyawa. Mahimo kang possessive sa imong bana. Ana ka diha makasaog maayo. Kay di man jud ka katugot nga mawa ang imong bana. Sige jud ka diha kasa. Ikaw ginikanan possessive ka sa imong anak. Patay ka diha. Sige jud kag kasa. Kay di man jud ka kalitgo sa attachment nimo sa imong anak. Kana sang bana attach kay asawa. Kasa gyapon na. Mga empleyado attach kayo sa iyang posisyon o mga promotions, mga sweldo, kana kasa na. Businessman attach kayo sa iyang negosyo, sa iyang mga ginansya, sa iyang mga millions and mga billions. Patay ka diha. Manikas na lang yun ba para mo samot yung kadato. Pari attach kay eskolekta, okay kayo na. Di gyapon na okay, maunggoy gyapon ta na. Ang nindot, let go. Nya kinsa may atong kuptan nga di gid nato buhian, si Jesus. Gunit sa kamot sa Ginoo. Ngunang kinahanglan kita matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Ang pasabot ani ang Ginoo. Mao ni ang giawit sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo unya nabihag sa laing mga nasod sama sa nahitabo ani ni propeta Nehemias. Pero kay ang iyang gikuptan ang Ginoo magyud bisag hain pa siya gibutang gakupot sa Ginoo ang nahitabo, ang Ginoo maoy nihatag niya hinabang aron matuman sad ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Matod pa diri sa Salmo, unsaon manamo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo diha sa yuta nga langyaw, kun hikalimtan ko ikaw o Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Mas may pagmaputol ning atong tuong kamot kaysa makalimtan kuno nato ang Ginoo ug ang iyang lungsod. Mao ni ang atong angay kuptan, mo na gitawag og detach from all things and person and totally attached to Jesus. Mao ra ginay attachment nga purting ninduta. Mao ra nay attachment nga di maghatag og kalaglagan og kadautan nato. Si Jesus miingon siya diri, kinsa gani tong magsugod pagdaro og unya magpuday glingi dili angay saging harian sa Dios. Dinhi bita sa atong simbahan ato ginang girol dinhi nga
kinahanglan manglingkod ta, inigabot nato dinhi simbahan, lingkod Dios atubangan. Unsa may usas tumong nato ana para di na ta magsigig lingi-lingi. Kay kana manggong anak ka mo lingkod, magpili lang kag asa ka lingkod, unya na imusod mo adtos imong unahan, mo tan-aw na sad ka, di na say mo lingkod diri sa imong muagis imong kilid, mulingi na sad ka. Di kita ka focus sa atubangan ba? Pero naa kita sa pinaka-atubangan, pasabot ang pinaka bakanting lingkuranan, igabot na to dire, ma-focus ang atong atensyon sa Ginoo. Dili ta magpunay glingi. Pero ang implication ni ini, kana bang ma-distracted ka ita sa mga kuas kalibutan. Mao na dinhi nga naman kita daghang projects, pero ang focus nako ang Ginoo gyud. Nya unsaon man ako pag-focus sa Ginoo, maminaw ra gyud ko niya kada adlaw unsa iyang gustong ipasulti nako. Nya kay gusto magi siya nga isulti ni mga slots. Sige na kong sulting slots, mahalin og sawa. Sige lang yun. Nya gusto mo sultihag slot. Wa pa mo mapuli. Sige, ako mong sultihan. As of yesterday, ang atong halin sa atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation niabot na og 41,257 ka slots. Anaa pay 58,743 slots nga available. Ato na sang pakpakan ang nakakuha na ni palit. Yes. Nya kaning atong Mother Mary's Enriching Graces or MMEG, kaning atong para sa segunda patron nato, ang Birhen sa Santo Rosario nga kapistahan karong October 14. So ang ato na sang halin niabot na sad og 4,140 ka slots. Nya naapay 15,860 ka slots na available. Pakpak na sad ta. Mamuwa gini atong kamotron. Nya murag wala pa man tay increase sa atong DSAP sa pledges, 53 slots lang gihapon, pero doon na ni remit nga 2 slots. So nahimo ng 28 slots ang atong nadawat nga actual investment. Pakpak na sad. Kuwangan patag mga 20 ka slots more or less aron makasugod na ta pag acquire, process sa acquisition sa atong gipangandoy nga luna kanang dias kilid. Lisod ba ni siya? Kung atong tan-awon sa tawhanon nga panglantaw porting lisura, pero kung ato ning tan-awon nga ang Ginoo uban nato, ang Ginoo mo ay mo palampo sa tanan natong binuhatan, kay wa may butang nga dili mahimo kung naa siya, sayon ra gyud kay nis tanan. So kamong atong mga parishioners online o kanini ang territorial, padayon mo pagsunod sa Ginoo. Nya mangayo taniyag prudence ngana. Usa sa akong gihatag ninyo nga warning kanisang atong YouTube channel nga Padresiano Ubod, ayaw sa ninyo kalintipag sigig sunod kay dako nag-ikatabang sa atong charitable fund. Mag-average na ta dinhi og 1 million ang atong buwan sa atong mga gipanghatag sa mga nanginhanglan. Nya ang ato sang murag income ani atong gamiton. Unya ayaw mo pa ilad og naay mga binuang nga maghimog YouTube channel nga dili Padresiano Ubod nga tinud-anay, gamiton rang atungan sigon sa akong gipaambit, no? Bantay gid ninyo kanunay ang atong mga accounts, bank o GCash accounts, ang atong mga contact persons, mao gyud inyong tan-awon dinhi sa atong misa kay ato man nang i-flash karon. Tan-awa gyud nganong ato maning buhaton aron dili mausik sad ang atong gipaambit nga mga grasya padung sa simbahan. Apan kon mailad kita, ayaw na lang sad pailad sa sunod. Unya higugmao na lang sad nato ang mga mangingilad. Si San Francisco de Assis kanunay siyang nahigugma bisan sa mga taong
hatag niya kasakit sugod sa iyang pamilya, kaya man kauyon iyang pamilya sa iyang desisyon hangtod na gani sa mga kaparian o kaobispuhan lahos na sa Santo Papa. Pero iya gitong giatubang sa tumang pagpaubos o pagantos, niabot yung panahon nga gidawat na siya o na-approve ang iyang kaning movement, ang iyang gitukod nga kapunungan sa mga madre o sa mga mungha o sa mga kaning munghe nga nagpakita og talagsaong pagsunod sa Ginoo. Muna hangtod karon milambo ning Franciscan communities. So padayon ta sa pagsunod sa Ginoo, atong biyaan ang tanan kay sayot ta nga sa atong pagsunod ni Kristo ihatag sa niya nato ang tanan nga atong gikinahanglan. Manindog ta.